Day mao na din ang update sa tong abuhan no. Kay hapit na jud na human ang abuhan ni fatherland. Og gibutan nga lang na sa kumagulang day og sindi sa kilid. Kay in case bitaw day og mga lagpot ang mga kayo day is dili ra siya masunog dayon ang tabla. Kay dili ra ba ni danghagon silang fatherland day please lang. Og kani day mga panahon na day no is nagkalot mi og yuta. Kay lagi ibutang na mo dito sa abuhan ni fatherland. Unya nagpatabang ko sa kung pagumangkon da. Kay para mapusla na mo na imong engineer day kay magsige ra nagpabantok sa dalan. Muna nagpuli-puli mi sa kung pagmangkon ani day. Ay trabaho na to ang trabaho sa laki ani. Kay kun dili na ko tabangan ang ako magulang day is madugay man jud mighuman aning abuhan ni fatherland. Unya mas stranded kog dugay sa bukid ani. Mo nang no choice ko ani day. Ako'y nagbara day ug ako po'y nagpala. Kay nagpuli-puli mi sa kung pagmangkon ani day kay lagi daw gikapoy daw siya. Mo nang okay ra sa day kay para ma-exercise po ning lawasa ba. Aw syaro lagi ning mapuno ni nga mo ang abuhag di ko maniwang ani please lang. Bitaw day uy di nila ning trabahoan no. Hasta man yung sakita sa kong likod ani mga panahon na. Kay ang gusto mo guduntan ako day ako ning isiminto ang babaw ani. Unya kay di man mosugot si fatherland. Kay gusto niya yuta ra daw kuno. Kay ang simento daw madugay daw kuno day kay muliki daw. Muna kay di man mi pwede mo supak ni fatherland mo nang siya joy masunod kay siya man po'y mo gamit aning abuhana please lang. Og maura day to no bye oy.